Hi guys, it's me again Yehey, and for today's video na atakaron diri sa third day sa Makina Moto Expo ug dibisita ta sa Castrol booth. And of course, dili lang mga lubricants oil ang ilahang gi-display diri kay nag-display pud sila mga CST and Maxxis tires. Ang nakanindot ani nga event kay nag-abot yun ang mga tanang riders diri sa Makina Moto Expo Cebu. Ug dili lang kana makakuha pud kag mga discount sama sa gihatag ni Castrol, CST ug Maxxis tires. And kung ganahan ka mag-start og business, just visit the Facebook page of Arlams Moto Supply and send them a message. You can inquire them kung unsaon pag-avail para makasugod na ka sa imuhang gihandom nga negosyo. Castrol Motorcycle Oil has proven its quality kay daghan na gyud ang riders nagagamit ani diri sa Cebu. Naa sila'y pang scooter ug pang manual na motorcycle. Magpasalamat pud ko sa mga Cebuano riders nga nibisita sa Castrol booth ug tungod ni ana nakadawat pud sila mga freebies. This has been Yehey and this is my Makina Moto Expo Cebu experience. See you on my next video.